Kitang tanan sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Aron mandam kita sa pagsaulog sa pulong sa Dios uban sa atong pagpasalamat sa atong anak sa bugsoon kanila nga diin sa iyang kalampusan ako kayang kalipay isan pa man sa mga pagsulay nga sakripisyo nga diin iyaging nabot ang kalampusan. Aron mandam kita sa pagsaulog sa pulong sa Dios, maghinulsulunan kita sa atong mga sala, mangayo kita pasaylo sa Dios. Kitang tanan, Nagakumpisal ako sa Dios nga makagahom sa tanan, o kaninyo mga igsoon, kay nakalapas ako kuyamo, sa unahuna sa pulong sa buhat, o sa wala pagbuhat sa angayng buhaton, kay akong sala, akong dakong sala, busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay Birhen, sa tanang mga anghel o mga santos, o kaninyo mga igsoon, aron inyo akong yampo sa Ginoo nga atong Dios. kaluyaan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon ang atong mga sala ug dadton unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. May gugmaon o galaygon nga Dios. Daghang kayong salamat o malipayon kami karon nga diin sa pagsaulog sa imong pulong. Salamat kay Ginoo sa pagkagusa nga binagyon sa presensya nga diin naghiusa alang sa pagguyog sa pagpasalamat sa pamilya ni Sir John. Salamat kay Ginoo sa imong pagahid kanamo sa matag adlaw nga diin kami nagmalaw tayon sa pagpaningkamot sa pagsunod diha sa imong kabubuton. Salamat usab sa imong kaalam nga gihatag mo kanila Laguna nga diin sa iyang mga sakripisyo mga pag-antos nga diin nahuman nga sa iyang kalampusan sa iyang pagtuon. Salamat kay Ginoo sa pagahid mo kaniya pagproteksyon labaw sa tanan ang paghiya hangtod nga mabot ang iyang ambisyon nga din nalakos niya. Kung nagapusab kami karon na ikaw magapagtaliwala diya sa among tagsa-tagsa kunahuna o kasing-kasing aron kini imong pulong ang madungog unta amo tang paningkamutan nga among madala diya sa among tagsa-tagsa pagpagalingon og pamilya. Pinasayod kami Ginoo nga kung wala ikaw wala gid kami mahimo. Busa kining among mga pagampo o mga pagpasalamat karon among ipadangat kanimo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Palihog maglingkod og atong paminaw nga mga pagpasa. Hinudlo gikan sa basahon sa mga pagbangutan. Ang tanang balangay sa huda sa walay kakuluoy, gigunog sa Ginoo. Gilumpad niya ang mga kuta ug gipakaulawan ang gingharian ug ang mga pangulo niini. Sa yuta ng lingkod nga walay timik ang mga kadagkuan sa Sion. Gibubuan nilag bunbon ang ilang ulo ug nagpisti silag sako. Mitikubo sa yuta ang mga dalaga sa Jerusalem.
Namula ang akong mga mata sa pagpunay hilak. Naguol ug naluya ang kasing-kasing ko. Kay nalaglag man ang akong katawhan. Mga masuso ug gagmayng kabataan gipanguyapan sa kadalanan sa syudad. Nangayo sila sa ilang inahan ug makaon ug mainom. Samtang gipanguyapan sila sama sa mga tawong samdan ug nabugtuan sila sa gininhawa diha sa mga bukton sa ilang inahan. Unsay ipasulti ko kanimo, O Jerusalem? Unsaon ko man paglipay kanimo, nga ingon man kalapat sa dagat ang imong kadaog, ug walay nag-antos sama kanimo. Kinsay makatabang kanimo? Pulos bakak ang gisulti kanimo sa imong mga propeta. Wala kanila pakit-a sa imong sala, aron mahiagon kagayud sa kadaog. Ipahuna-huna kanila nga wala ka maginahanglan sa paghirulsol. Sangpita ang Ginoo, O Jerusalem. Pabahaada suba ang imong mga luha, adlaw ug gabii. Ayo pag-undang og hilak. Bangon sa Ginoo o pakidabang sa Ginoo. Ibubo daw tubig ang tanan mong pagbati at ubangan sa Ginoo. Dangot kaniya, linisa ang imong kamot. Tungod sa imong kabataan, nga nangaluya sa kabuto, diha sa kadalanan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo, ayaw hikalimti ang kinabuhi sa imong mga kabus. Ginoo, ayaw hikalimti ang kinabuhi sa imong mga kabus. Ngano, O Ginoo, nga imo man kami nga gisalikway hangtod sa kahangturan. Nganong nahaling ang imong kasuko batok sa karnero sa imong panon. Hinumdumi ang imong panon nga imong gipundok kanhi, ang kaliwat nga imong gitubos nga imong kabilin sa bukid sa Sion diin ikaw magpuyo. Ginoo, ayaw hikalimti ang kinabuhi sa imong kabus. Idulong ang imong mga lakang ngadto sa mga naguba, ngadto sa tanang kadaot nga nahimo sa kaaway didto sa santuaryo. Ang imong mga kaaway naninggit nga madaugon didto sa imong alampuanan. Ipabarog nila didto ang mga timaan sa ilang kadaugan. Sama sila sa mga tawo nga nagdalag mga wasay aron iputol sa mga kahoy. Ginoo, ayaw hikalimti ang kinabuhi sa imong mga kabus. Ginamit ang tigip o martilyo. Gilangkat nila ang tanang bungbong sa santuaryo. Gidulitan nila ang imong alampuanan. Ang dapit diin nagpuyo ang imong ngalan. Ilang giguba o gipanamas-tamasan. Ginoo, ayaw hikalimti ang kinabuhi sa imong mga kabus. Tanawa ang imong kasabutan, kay ang mga lungib sa yuta, ug ang kapatagan na puno sa kaguliyang. Hinaot unta nga ang mapaubsanon, dili musibog nga maulawan. Hinaot unta nga ang nasakit, ug ang kabos, magdayeg sa imong ngalan. Ginoo, ayaw hikalimti ang kinabuhi sa imong mga kabus. Palihog manindog alang sa pagdaig sa Ebanghelyo. Mao kini ang adlaw
Tinudlo gikan sa balang ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa pagsulod ni Hesus sa Capernaum, usa ka opisyal nga Romanhon mitagpo kaniya og nagpakitabang. Siya mayon, "Sir, nasakit ang akong sulugoon og atoa sa akong balay." Naghigda. Dili siya makalihok og nagantos pag-ayo. Si Jesus mingon, "Muadto ako og ayuhon ko siya." Ang opisyal mitubag, "Ayaw lang pag-adto, sir, kay dili ako angay nga magpadayon kanimo sa akong balay. Isulti lamang o mamaayo ang akong sulugoon. Ako mismo ubos sa pagbuot sa labaw nga mga opisyal. O aduna ako'y mga sundalo nga ubos sa akong pagmando. Kung suguon ko kining tawhana nga paglakaw, mulakaw siya. O kung suguon ko kanang tawhana sa pag-ari, muari siya. O kung suguon ko ang akong ulipon sa pagbuhat o bisan unsa, mubuhat siya." Natingala si Jesus sa iyang pagkabati niini o mingon siya sa mga tao nga mituyog kaniya, "Sultihan ko kamo nga wala ako makakitag pagtuo dinhi sa Israel nga sama kadako nini. Hinumdumi kini, daghan ang mga putnikan sa sidakan o sa kasadpan o makigsalo kang Abraham, kang Isaac o kang Jacob dito sa gingharian sa langit. Apan sila nga adto unta sa gingharian itambog adto sa kangitngit sa gawas diin maghilak sila o magkagot ang ilang ngipon." O mingon si Jesus sa opisyal, "Pauli sa inyo, mahimo ang imong gituohan." Ug ang sulugoon sa opisyal naayo niadtong kagnaa. Unya miadto si Jesus sa balay ni Pedro o didto nakita niya ang ugangang babae ni Pedro nga naghigda o gihilantan. Gihikap niya ang kamot sa masakiton o gihuwasan siya sa hilanat. Unya, mibangon siya o gisilbi kaniya. Sa pagkasawumsum na, gidala sa mga tao ngadto kang Hesus ang daghang mga giyawaan. Ipagula ni Jesus ang dautan nga espiritu pinaagi sa pulong lamang o giayo niya ang tanang mga masakiton. Gihimo niya kini aron matuman ang gingon ni Propeta Isaias. Siya gayud mo'y nag-ayo sa atong mga balatian o mga sakit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Palihog maglingkod. Okay, so i-open na to ang may atong pag-sharing, no? So, asa man tawag guna? Anang atoyo o anay nga atoyo? Ana siguro no, kaya para mabot dito sa kusina. Napa may tao ko sa kusina. Nga tawa din sila. Sige, isa may muna. Hello. May muntag ka na itong tanan. Bahin sa akong nadungog sa atong Ebanghelyo karon, ang pagtuo sa Ginoo is pagpaubos na, paubos. Tungod kay nay opisyal, pwede ra siya manugo ba? Tapos daghan kay siya o atako ta siya granggo. Pero sa pakig-istorya sa atong Ginoo na dili siya nagpataas, nagpaubos siya. Then nihangyo siya
na siya ay tao na nagmasakiton. So, si Jesus liingon na muuban sa mato sa siyang balay. Pero si katong opisyal nga sundalo nga taga Roma nisulti na dili ako ang ngayan na magpasaka kanimo. Igo na ang pulong. No, so nakita ni Jesus na ang pagtuo sa sundalo nga opisyal is hugot iyang pagtuo sa Ginoo tungod kay bisag pulong lamang, no. Dito nakita po ni Jesus na matinud-anon katong opisyal o iyang giayo ang tao sa opisyal. So, ang akong na kuhaan nitong kuhaan is ang pagtuo sa Ginoo is pagpaubos yun. Dili nato gamiton na ato ang gahom ug unsa atong mga nakabuot ug unsay naghibalo nato nga usahay man gud na yung mga kuhaan nga murag kaning labaw patas. Dili po yun. Example lang po, no, na usahay tungod sa atong kahibalo. So kining tanan ang atong kahibalo is ang Ginoo gid ang labaw na makakagagahom sa tanan. So kadto lang ko mayong buntag. Daghang kayong salamat, no, sa mga puntos nga di naghatag ko na ito challenge. Okay, may buntag ka na itong tanan. Una, salamat sa response sa muang ang iyong karon. Aniya kita sa ka-celebration, pero ang pinaka importante dito sa tanan is ang sa ulog, sa pulong sa Diyos para amaw na yun matuang pinaka yun kanang inid sa tuang kaugalingon, especially kanang sa mga kasinatihan na to karon murag magtibog na ta. So dito sa mga pagbasa nga to ang nadungog sa unang pagbasa, adunay sa kalugar, balangay, barangay, community nga nagunod kananya nagahilak ang mga katawhan or kato nga sa kalugar. Siguro tungod sa nagdumala niya ng community o lugar na tama tong giingon sa tong igsuon kaniha nga ang matag-isa gihatagan og opportunity sa Ginoo nga kanang kahibalo wisdom, pero naay mga binuhat nga gitagaan na pero nahimo nga selfish iyaha lang kaugalingon ang kitanaw dili ang kinatipukan mo na nga moabot sa punto nga mag-ugot unya mahitabo gyud nga magunog. So tinuod yun itong ingon nga bisan unsa
ang ato ang nakabuot kay kana tinatag lagi na sa Ginoo. Ato ang tamdan or ampingan o himuon ang mga maayong buhat nga makaayo sa tanan, dili lang sa isa ka tawo or sa isa ka kaugalingon, ihang kaugalingon. Kay kawang no, kung or sayang nga gitagaan ka kahigayunan nga adunay kay katakos pero maging selfish ka kay imuha lang sarili ang gina pasulabi dili ang kadaghanan. So mo na nga dapat lang yun nga ang matagtaw ado naman kay katungdanan or kanang ordinary ka lang nga tao pero tungod kay gitagaan ka og opportunity nga mabuhi. So kung unsa man ang naa kanimo is himuon nato ang makaayo sa kadaghanan. Tama tong gingon ni Sir Dudong ganiha nga dili gamiton ang power kundi ang ano gyud ang kabubuton or ang kanang ano gyud sa Ginoo kung unsa ang pinakamaayo nga himuon. Gani katong sa ano gani katong kay Solomon gani ano lang nako na siya natoy time nga sulayan jud siya kung unsa iyahang himuon nga masulbad to nga problema katong isa ka bata nga gikawat tapos nagilak daw ang tinuod nga inahan kunya ang katong nagkuha murag okay lang sa iyahang apikason ana no ang bata pero tiyabaw gyud ang biological mother nga dili siya mosugot nga maingana ang bata ko dili kung ingana man lang ihatag dito. So dito nakita or dito nasupod ang wisdom ni Solomon nga itagaan siya og power, itagaan siya og kahibalo ug iyang gihimo ug unsa tong tama. So mapun na sa tuwa karon nga wala naman si Solomon pero naay mga kanang naay Bible, naay pulong sa Ginoo nga pwede gyud nato nga himuon natong guide sa matag usa sa atong kinabuhi, sa matag adlaw sa atong kinabuhi kay aron sa ingon na dili ta kanang malayo or mabulag no sa unsa man ang gusto nga ipahimo sa Ginoo sa tuwa diri sa kalibutan. So sa kanang yutanon or tawhanon nga kinaiya mao gyud na ang pinaka dako nga yung challenge kay usahay man gud sa tagaan ta og ingani mo ano gyud kanang mapatigbabaw pero with the guidance no sa pagpaubos nato og mangayo ta og guidance sa ato ang Ginoo siguro makabuot pud nato kung unsa nga ato ang kanang gusto pud nato nga mahimo sa atong mga kaigsuonan. So ana lang no wala yoy makalabaw kung unsa man ang kahibalo nga ana sa atoa ang pinaka ano gyud ang ato ang Ginoo gyud. So mao na gingon nga bitas ano gyud kanang mo kunik gyud ta pirmi sa iya ha, especially kanang natay like sa amoa nga naman may mga ano pud mga trabaho. So naning kamot pud ni nga kung unsa man tong pinaka maayo gyud nga himuon is mao gyud to tan-aw na to ang pinaka ang katong kadaghanan gyud nga may makaangkon o makahatag gyud og kaayuhan sa kadaghanan dili lang sa isa ka tawo or dili lang sa isa ka tawo nga gitagaan og authority. So kung giingon ganiha nga useless ang power kung dili na to
kanang ayuhon or kanang i-apply or i-share or ano gyud sa katilingban mo na nga bisag unsa ta ordinary man ta or naay kanang iuptan nga posisyon is wala lang yun na mawala ra na walay posisyon kanang dili na magano ang posisyon kung ang kita na ang matubang sa Ginoo wala na kay unsa man ang ato amang yung mga maayong binuhatan mo or ginaano dito sa ato ang langit ng amahan ko time ang matubang na pa sa Ginoo. So kada lang siguro sa kay Ella nga nakapot ko niya ang iyahang finally no kay sa pagtuon is niya na nakapot pero napa siya mga damgo inauton taod nga padayon sa Ginoo kung unsa man tong iyang mga pangandoy pa makapot o mauto nga kung naman tay naangkon nga mga kahibalo dapat lang yun natong i-apply o gamiton para sa kadaghanan dili lang sa ato ang sariling kaayuhan. Kana lang daghang salamat po pangitong sa kadaghanan. Okay, daghang kayong salamat sir sa imong mga mensahe po. Sige, ang uban kay daghan man ta din eh. Ay, tanawa yung tapat. Sige, so una sa tanan no, congratulations. Ila, liit bago na yung mong palayaw kay Ila. So usa sa dako kanyang nakapot ang titulo no na diin lampos niya bisan siguro sa trial sa kinabuhi na maginano sakripisyo kalisod ana maginang estudyante isang magawa magi estudyante din no kung wala ko kalampos kay give up na yon pag naay kalisod dayon ni kuan dayon ba ani buhi bitaw kitang wala gid mo wantos sa sakripisyo. So usa kay na kadako kay pasalamat nga diin dili lang sa pag-graduate cum laude ba gid. So naagyud dako kay gihatag nga blessing grasya sa Ginoo tungod sa kanabitaw taas-taas gid ang kay balo. So nindot kay atong mga conversation gatong mga sharing tungod kay nagbis maguni diha sa atong gihatag nga talento sa Ginoo bas matag isa kanato. Nya nindot manggod o duna tay mga talent labi na kana bitaw kahibalo kung atong gamiton sa diha nga subay sa kaubuton sa Ginoo. Kay usually manggod kung taas na kay kahibalo so daghan kay mga example ana diin tungod sa iyang kataas wa siya mo lampos sa iyang mga tinguha tungod kay iyang mga personal ang iyang ginaambisyon. Arang lagi nga mo arang-arang ang kuan kinabuhi so wala na nagigtan-aw kung sang level dito sa katawhan. So nindot kung sama sa atong nadungog ang mga pagbasa o mga sharing nga unta unsa man atong posisyon dinhi sa kalibutan dili magmatter ni ana taas na kag posisyon unsa nay nakapot unta sama sa gi-share ganina nga unta utan-aw ta unsa ang maayong kana bitaw kadaghanan dili lang ang diya sa atong personal intention. So sama sa atong ebanghelyo nga ang sa opisyal pakumbaba no ay opisyal ba siya nya ang hangyo sa Ginoo nga ayuhon. So siguro sa ato pong kinabuhi daghan kay tag mga hangyo sa Ginoo ba no daghan kay tag mga pag-ampo intention nga ato makapot kini. So dili kini makapot nato dili nato ni malampasan o makapot ang atong mga
ipambisyon kung dili ta mo kunik no? Diya sa Ginoo. Kay kung magsalig lang ta sa atong kaugalingong katapos, wala kita ipahimo kay kung isa lang ka pitik sa Ginoo nga waon na tong kaalam katong kinabuhi, wala na. So nindot manggod kung unsa ta sa atong kaugalingon, unsa ta diya sa atong katilingban, unta ang atong mga buhat na binagyod o atong pagpadagan sa atong kinabuhi, unta nahisubay no? Kanabtang wala tay gikuanan nga mga kaigsunan, wala tay na pasakitan, so naaman yun, di magina malikayan apan unta diha sa itong pagpanikamot na unta makita ang Ginoo diha sa tagsa. So, usbon ako no, daghang kayong salamat sa tanan. Di karon ni ani, salamat kay sir sa imong pag-invite so sa katilingban. Kay ang plano kanimo sa grouping lang pero siguro akon ang sitwasyon man gud gamay ra gyud. So, dako mga selebrasyon sa pagpasalamat diin nakapot ko nila. So, labi na gyud ang iyang pang sakripisyo. Siguro ako pagi kay ni siya mabutongon nakita man nato kung unsa po ang sitwasyon sa kinabuhi. Aktibo man po diya nasa to diri man makita man nato usam gyud na ako kayong tan-awon labi na gyud og mga professional na kay nakoy kana bitaw example nga diin taas na murag nakapot na niya ba nga idahon ang katong iyahang gina-applyan itan-aw diri og permission diri sa mga silingan kung unsa ba ang iyahang kana bitawng lambigit o itan-aw ba kung unsa ang iyahang komunikasyon sa katilingban. So usa man po ni ka dako kayo nga yung requirements no labi na gyud o successful ka o kana bitawng mga apply ka sa ka ahensya. So tan-awon gyud kung sa elite na kay participate pa ka sa community. Kung na pinaka-importante kay kung diha kapag validate o evaluate wala ka naka-kuan bitaw sa maong kuan kay dili ra bagid na mo adto sa naitungdan kung dili dito sa mga silingan diha gina sa mangutana. So gani kay napangutanan kato akong kaila maayo pod ang kuan ba wala siya gi diya magud ang rating sa paggrado kung unsa pod ang partisipasyon sa community usama na. So kato siya nalampos yun nadawat gid siya karon siguro nahimo na siyang kana bitaw nadawat sa iyahang gi-applyan nga trabaho. Dako kayo o tabang ang unsa man ang atong kwan sa community kana bitaw pakigrelasyon kay kung dili pud ka mo active dili pud ka mo pakabana so mahimo pong usa ka dako kayong babag. So, siguro sa kang liit nakita man nato diin akan nakalampos siya unsa ang partisipasyon sa community mo na pinaka-importante. So diha sa pamilya sa mo na nagsugod kayo kung unsa pod diha sa pamilya usa ang performance no og labaw sa tanan diha pod sa atong Ginoo kay pinaka-importante ba labaw mas tanan kay ingon ko ganina sa sharing kung unsa man atong mga posisyon kung unsa man atong naabot kung mobiya tas Ginoo wala gyud kusgan o mahimo ra siguro ang atong nakatunan mawala. So challenge ka na itong tanan diin aduna na day mga talent adunay mga kabalo no mo man ato mga pagampo nga atong gamiton plus buhi patakay sayang ba no ay kitang tanan kita ganog talent sa Ginoo pag isa lahi-lahi apan usahay wala na ko gigamit ator ko nang balunon sa itong kaugalingon hangtod pag-atubang ito sa Ginoo. So usbon ako daghang salamat o congratulations ila ako pa kayo ang gayon kadiin sa imong kalampusan o magi ko kuman sa imong kalampusan karon mangita gid ka og trabaho nga diin sapot makatabang sa imong kaugalingon matabang ko sa pamilya labi na gyud sa mga kaparintihan.
Okay, daghang kayong salamat o good morning sa tanan. Amen. Amen. Okay, palihog manindog. Alang sa tong katilingbanong pagampo. Uban sa pagtuo nga sama kalikon sa gibantugan nga Romanhon official, kita mo ato sa Ginoong Hesus o mag-ampo ngadto kaniya sa atong mga panginahanglan ug alang sa simbahan o sa kalibutan sa matag pag-ampo mingon kita, Ginoo panalangini kami. Ginoo, panalangini kami. Ug alang sa tong katilingbanong pagampo kung giawag ang tanan sa pagginaugalingon ng mga pagampo teachon so labi na gyud sa atong igsuon karon di nakaput niya ang iyang kalampusan sa pagtuon. Amahan namong langit nun, ining takna sa kautuhon, dako kayo ang among pagpasalamat, ilabi na kang ila nga din, iyang naangkon ang kalampusan sa iyang pag-eskwela, ug daghang kayong salamat Ginoo sa imong balaang espiritu nga gihatag mo niya ang dugang kaalam Ginoo. Ug kami usab nag-ampo karon nga ikaw magaproteksyon kanunay kaniya, magagiya kaniya sa iyang journey sa kinabuhi Ginoo, upani sa Ginoo ug ilikay mo sa Ginoo sa mga katalagman, mga kasakitan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo panalangini kami. Langit ng amahan, sama kang ila nga nakalampos sa iyang pagtuon ug ingon man ang mga kabatununan nga nangandoy usab nga makalampos o makaangkon sa ilahang pangandoy ng mga kaugmaon. Inauton ta Ginoo nga ikaw magauban kanila sa kanunay, ibinagyod sa pinansyal, moral o spiritual. Unta ikaw paluyo, aga kanila o ingon man sa mga ginikanan nga maugi naning kamo nagasuni suporta nga unta makalahutay sila o makabot ang unsa man nga ipangandoy. O ingon man kanamong tanan karon Ginoo, salamat kayo sa higayon nagitagaan maayong panglawas aron kami makatungog na usab sa imong balaang pulong ug mo'y among ikinabuhi sa among matag adlaw ug angkod nga ikaw amo ug kami usab nga mo atubang kanimo unta andam kami ug hiuyon sa kalibutan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangini kami. Ato sa piyampo ang atong mga igsuon karon nga dunay mga balatian sa pinagyod nga sa balay ng balanan kung natin lang kaugalingong panimalay. Lord, nagampo kami ta ikaw magpapadala sa imong balang espiritu aron mahupay o maayo ang ilang mga balatian. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangini kami. Alang usab ka natong tanan kadiin nakadungog sa pulo sa Ginoo, kadiin makahatag ina nato giya labi na gyud diya sa tong naangkon ug naabot na mga kaalam talent nato ka sa kanunay may numduman nato ikaw lang Ginoo ang kabaw sa tanan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangini kami. Amahan sa tanang katawhan, ang imong anak
midawat sa pagtuo nga Romanong opisyal kinsa miduol kaniya uban sa pagpaubos sa pagsalig ipakita ang imong pagdasig kanamo sa among mga pag-ampo pinagi sa among Ginoong Kristo imong anak ug among Ginoo Amen. karon mag